Dong, Oh. napawi balik yung kanding? Bot, ako na tayo na akong ate ya. O, ina nga to. Kaya mapalit ko. Oh, tara na, kung ito sa mana. Na. Ate, ito pa dahil palit yung kanti. Ayaw mo palit. Ha? Magninyo na ka? Karoon ka rin kabuti mo kuya. Isang kong giti ka. Dili lagi, naay mo palit ang kanding. Tara, oh! Siya? Siya mong minyo nga laki mo kinagnong. Nanaunsa. Magpalit ko kanding. Ikaw yung minyoan? Sus, di na ba kumusugot nga magminyo akong manghuntik eh. Siya lalaki ni Munya, siya lalaki sa siya. Kada saan dakwaya akong menyuan, laki na kung dako. Magpalit ko kanding. Magminyo ba oy? Uy, Basta, minyo, bata pa kanya akong manghun na siya magyan. nagsulti yung nakagbungol hindi kag ate. Magpalit ako kanding, magminyo na tayong duhag. Iahak ko yan. So, pag mulakaw, di ko magpalit kanding, oy. Kung giti kasi magwang, sino giti ka? Dili lagi, ate. Mo palit siyang kanding. Sumpong ka giti kasi mo magwang, bata ka ka, bata pa to nimo magminyo-minyo ka. Sus, ka bata pa giti taon nimo. Isuras yun yung bungol eh. So, running o take ko nga bisda eh. Tesod ano, take kwarta. Isa? Isa? Ano sa? Isa man? Nay mo manghuda, bata pa kayo, magminyo-minyo na. Ay, kung yung pugsag ako ko ang isa. Kung ikaw magwang ka, nga mo sugot ka nga magminyo imong manghod. Pwes, ako dili. Wow, kita way kuha. Pugsol matani mo guwatay kuha. Pag ikay panguha dito, mugos magagagawa may pimulakaw. Ay pa direk. Yahay pa kayo direk hangin. Dito sa amo. Ha? Bay! Bay, kumusta na ka? Kumusta na ka? Bay! Kumusta na ka? Pasensya na gid kay Bay, wag ikaw kadungog gid. Wag ikaw kadungog si Mr. Bay, imura kong baba nagkibot-kibot. Bay, ako ra gid Bay, grabe ko kadungog Bay. Dool di ko kadungog. Pero abot lang kasi layo. Malayo sa kuno, basi kadungog ba ko? Kaya Bay. Bay, kini Bay, kadungog na ka? Wag ko na dunggan Bay, imura kong baba nagkibot-kibot. Kini Bay. Imura ka mong baba. Bay, kini Bay, kadungog na ka? Oh, kadungog na ko. Unsa gid ni sulti na ako? Ano ba kumusta na ka? Okay ra man gapon Bay? Ha? Okay ra. Kumusta Bay? Bungula sa di mo, oy padol ra dire. Kumusta ta magingon Bay? Wag ko na dunggan gid Bay. Imura gong baba nagkibot-kibot. Pois gani adus layo. Paduolon ta di kadungog. May pagmulakaw ta ani. Suko minoon. Tarong kita istorya mulakaw na masuko. Uy, tuko. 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 Naku, sikreto isulti mo. Wag ko kadungog yun. Okay. Sa dool, dribi ko kadungog dool. Ambot lang, kas layo, palilayoan lang ko ng gamay. Nabungol na ka? Imuha rin ba agad akong nakitaan nag-kibot. Bungol man din siya, mag-inamang siguro ko. Sa layo, makabati, pero sa dool, dili. Mag-inamang ko, bis. Nasuko ka, nagyaw-yaw ka, nagibot-kibot yung baba. Kunya ako masulti. Dili, kapatid na ka? Unsa? Wala
Hindi gihapon. Kanay mo layo-layo na kini. Kabati na ka diri. Unsa? Kanay, kabati na ka? Oh. Unsa man imong isulti nako ba? Sikreto. Ako ni ako. Ako ni ha. Asawa ning bigli. Ako na itudlo. Nangugulas. Hugas pa. Ako ni. Asawa ning bigli. Bati na. Ako ni ha. Asawang bigli. Kabit ning duha. Unsa nagdikit mo? Paskang bungula. Dikit? Dili kapatid lagi ka. Ako ni. Asawa ning bidli, dili ni tudlo, asawang bidli. Kabit ning duha. Ha? Ay akong sikreto, kabit ning duha sa asawa. Kabit mong duha? Ha? Kabit lagi mo. Suka ning bungula, masakpan na hinuunta. Kabit ay mo ha? Hoy, balik dire. Uy, noon sama ka. Tabangi ko. Unsay mo gikanta? Kanta maka dire. Away ko kadungog yun. Tabangi ko. Huwag ko kadungog yun. Siyempre ba ito? Kadungog doon. Palay ko nung gamay, bisig kadungog ko. Kina, nakabati na ka. Ha? Tabangi ko. Ha? Tabangi ko. Palay ko nung gamay. Kina, kabati na ka. Unsa na imong sulti nako? Tabangi ko. Patabang di ay gagoy. Agay! Nawasan ako! Nawasan ako! Nawasan ako, nawasan na lagi ko. Ay nagdula, kinawasan ako. Paita ni bungol tay. Kamu ko no, kung usa akong angayin buhaton sa akong pagkabungol aron mawagtang ni. Comment lang ninyo kung sa akong angayin buhaton.